May hapon may igsoon. Dalaigon na yung Diyos may igsoon na walang puso na mo pagsimba ganina may igsoon. Sa Sunday service may igsoon. Nami dire karon may igsoon. Karon isang yaw ang pulong sa Ginoo may igsoon. O may igsoon. O basahon din nato sa John 14:6. John 14:6, si Jesus mitubag ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa aman kun dili magi kanako. Ang pasabotan ni Maigsoon, dili day basta-basta makasulod sa langit Maigsoon o dili niya sundon ang iyang mga sugo Maigsoon. Dapat Maigsoon, ang gusto sa Ginoo Maigsoon, dapat isangyaw na to ang iyang pulong Maigsoon. O kana Maigsoon, bulan ang tao Maigsoon o iyang isangyaw ang pulong sa Ginoo Maigsoon. Nako iyang balay sa langit Maigsoon, basta isangyaw iyang pulong sa Ginoo Maigsoon. O dili basta-basta maka sa sulod sa langit Migson. O dili isang yon yang pulong Migson. O makita lang nato sa palibot Migson. Na daghan na kay makita lang nato sa palibot Migson. Na dili na gyud maayo Migson. Ug sa tanang mga buhat Migson, sa mga tawo Migson, inom mga bisyo ug sigarilyo Migson. Tanan makita Migson. Og simba mga Diyos Migson, og dili mga sulod sa langit Migson. Ug dapat Maigsoon, ato nga lagaran ang Ginoo Maigsoon, dili makita Maigsoon, ato sa langit Maigsoon. Og ato isang yang pulong sa Ginoo Maigsoon. Napalya sa Maigsoon na nagistorya sa ato bayan Maigsoon. Og ano Maigsoon, akong matag sa inyong pulong Maigsoon na isa ka verse Maigsoon. Og salamat ngayon Maigsoon. Glory to God. Amen.